Ito na, ganito ako magluto ng utan bisaya. May utan bisaya. Magbisaya ta kay bisaya atong utan. Ingani, ako nang ibutang daan ang sibuyas, kaning gidokdok nga loya, o ang kanang kalabasa ug ang leftover nga pritong isda. Ako na siya ibutang daan. Then gitimplahan na sad na nako siya daan sa imong saktong timpla, sa imong gustong timpla. Ako na siyang pabukalan hangtod siya mo lata ang kalabasa. Siya. Kay pag malata na siya dugay, dungan tanan, maabsorb ang ihang lasa sa kaning pritong isda dito sa kalabasa o sa sabaw. Munang didi ko magpabukal dan ayan ako ilunod ang mga sahog. Kani siya mga gahi-gahi nga mga sahog. Ako na siya ilunod daan, then akong pabukalan para ang iyang lasa mo absorb jud. Sana mo nuhot mo mansiro na mo absorb jud sa iyang sabaw. Karon gabukal na ang atong sabaw. So lata na siya. Wow, kalami. So ilunod na nimo ang talong at saka okra. Yun. Ganyan ako magluto ng gulay. Masarap na masarap yan. Utan bisaya. Kay ba? Mauna siya. Takluban lang na nimo. Leave for 3 minutes. Ayun. Luto na ang okra. Dapat ang gulay ayo ipa overcook. Green pa jud siya. Kay mawala na iyang lasa kung overcook. Ang ako ang kaldero porting gamaya. So, gilunod na akong alugbati. Wala kasi akong kamatis. Kay nalimot ko og palit sa kamatis. Lami kini siya tinunuan sa paborito sa kong anak. Ug kaning ani bisaya murag dili kay siya ani mukaon siya pero gamay ra. Ni siya paulahin na nimo ang kay para mahalo gyud tanan ba. O kayon jud na siya. Pagkahuman, ilunod na nimo ang pinaka-importante nga ingredients ang malunggay. Kay daghan kina siya benefits sa atong panglawas, sa diabetic, sa
kuan. Kulang kag dugo. Anemic, pwede ni siya. Sa anemic, magawas-awas in town sa kagamay sa kuan. Laga ka ani dungag yun nigdugo nimo. Ano siya? Wow, kalami. Sarap. Kay gamay ra manggod kay midduha ra manggod mi diri mo nang gamay pud among kaldero. Yan. Ayaw na siya ipa-overcook ka ng mulagom na ang sinay kamunggay total gihugasan na natog ayo. Kay mawala ang iyahang vitamins. Kung ayun na, luto na yan. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to visit my YouTube channel, Luto ni Manang Iday. Na dito ako mga simple loto nga kuan, simple ingredients. Okay, bye-bye. I love you.